Trending sa social media karon ang prenuptial photos and videos sa magtiayong sila si Chesh ug Amber tungod sa ilang superhero nga konsepto nga gihimo sa dakong merkado ug karaang mga daan dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Ang report ni Femari Dumabo. Kini ang prenuptial video ni John ug Amber ug Chesh nga sasama silang mga bidang superheroes sa kasalida. Sulod pa ang kompleto nga costume sa mga comic superheroes nga may mga effects. Hinungdan nga nakakuha gid kini sa atensyon sa mga netizen. Hilig ng daan sa mga comic superhero si Amber. Mo'y hinungdan nga gidawat dayon nila ang konsepto sa prenuptial photo ug video shoot. Gihimo pa gid kini duol sa Carbon Market ug Dan Colon. Ang maong konsepto alang kanila nagrepresentar nga taliwas sa pandemya. Aduna na paglaom ug adunay mga butang nga angayang ikalipay ug ikapasalamat. So na-adjust hidden gems ang Cebu City ba na ipakita jud. Dili lang kay abi kay ingon slag Colon. Ilang ingnon kay manas natural ako. Good vibes sa other people kay more bi ang ilang lingaw na sa ilang balay to see pictures or photos sa Facebook. Mga frontliners sab sila isip mga physical o occupational therapists. Apektado sa bang ilang bagong negosyong gibuksan tungod sa pandemya. Mauban kay ma-depress pa sa situation karon kay may na lang naay makita ang mga tao na murag heroes or murag image lang na murag pwede na tita, we are heroes within said. One thing you always remember is to let go and let God. Surrender everything upon Him. Giangkon sa duha nga susama sa ilang mga paboritong superheroes, dili sila perpekto. Apan kun ubanan kini sa tinuod nga gugma og sa ilang pagtuo sa Dios. Malaumon sila ang ilang pag-ingon nga till death do us part, magmalungtaron. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.